social media nga video nila ni Congressman Arnie Teves o ni former Senador Manny Pacquiao nga nagginaksanay nga to sa Timor-Leste, sakit kayo ni sa mata sa mga kabanay sa mga nangamatay sa Negros Oriental mga kabombo. Kay hangtod ron gawaston pa si Arnie Teves mo na sakit kini sa mata sa mga kabanay sa mga nangamatay sa Negros kay ilang pagtuo nga si Congressman Arnie Teves matod pa ang giingon nga nagsugo mastermind sa pagpamanhig patay ni Governor Digamo dito sa gawa sa ilang balay nga diin nagkapong mga tao nangagtabang na among intawon mga 14 ka kinabuhi ang nangamatay. Bisag naa sa Timor-Leste si Congressman Arnie Teves, daghan man gyapon siyang mga bodyguard, murag safety ra kayo ang iyang pagabutang sa maog nasod. Daw pinangga man si Teves sa taga Timor-Leste. Subay sa maong balita matod pang former Senador Manny Pacquiao nga dili si Teves ang iyang giadto sa Timor-Leste. Og nahitabo lang nga nag-abot silang duha ni kanhi kongresista or suspended congressman Arnie Teves mga kabombo. Makita sa video nga mura naghilak ni si Teves samtang naggakus nga to kag Manny Pacquiao. Hinoon kung atong hinumduman si Congressman Teves all-out support gyud na nga to kang Manny Pacquiao last presidential election mga kabombo. Unsa kahay reaction sa gobyerno sa dihang nag-viral ang video ni Teves ug ni Manny Pacquiao dito sa Timor-Leste. Dako kining hagit sa mga otoridad sa Pilipinas kung unsaon nila pagdakop si Congressman Teves nga wanted diri sa Pilipinas mga kabombo. Sobay nini, wala makauyon si Mayor Janice Digamo, ang asawa ni Governor Digamo, nga nakakita nga gawas non ra kaayo si Congressman Teves sa Timor-Leste nga murarag walay giatubang nga kaso. Nasayran nga si Teves baoy gipasanginlan nga mastermind sa pagpatay kang Negros Oriental Governor Ruel Digamo, nga diin naamong pa ang laing 30 ka mga biktima nga nangamatay atol sa pagpamanhig sa gawas sa balay sa gobernador mga kabumbo. Tarawa to ang Facebook Live, makita ninyo ang kaniyang pag-abot ni Manny Pacquiao ni Congressman Arnie Teves nigakos ditso si Teves og daw sa nagtsabaw man ni mga kabumbo. Nya hugot kayo ang seguridad. Sulakton pa kay istorya, bisag na sa lain nasod si Teves nagyapon siya mga bodyguard. So nakasandig ni siya og dako nga tawo, impluwensyado nga tawo gato karon sa Timor-Leste mga kabombo. So may rason na po si Teves nga di mo balik diri sa Pilipinas. Mubalik sa Pilipinas, lisod yang kahimtang. May pas Timor-Leste kay daw sa gawas doon na kayo siya mga kabombo.